Mayong buntag na tung tanen. 1939, ang army ni Hitler nagmarcha across England. Then, the future of England was in darkness. During sa Christmas, si King Henry VI, naghimong pakigpulong sa mga tao. He addressed and counseled sa iyang katauhan nga nagingon, "Put your trust in the Lord." O gani iyang gitapos ang iyang pakigpulong sa iyang katauhan sa usak ka balak nga nag-uluhan, God knows. O nagkanayon ang maong balak, I asked the man who stood at the gate of the year, "Give me a light so that I may tread safely into the unknown." Then he replied, "Go out into the darkness, put your hands in the hands of God. That shall be to you better than light and safer than a known way." Mga igsuon, ang counsel ni Kristo usab karon sa atong ebanghelyo mao, butang ang inyong pagsalig ngadto sa Dios. I don't know kung unsa ang level sa atong pagsalig sa Ginoo. I know nga mutuo mo Ginoo. Di na siguro mahitabo nga naa mo dinhi kung dili mo o wa mo mutuo sa Ginoo. Pero we are talking about trust. Lahi ang pagtuo, lahi ang pagsalig. Mutuo ko nga kamao ka mo drive, pero di ko musalig nimo. Mituo ko nimo Ginoo, pero ambot lang og musalig ba ta? O kung misalig man ta sa Dios, asa kutob ang atong pagsalig. Salig mo sa Ginoo? Uy, misalig mo. Di kinsa wa magbagulbol ninyo dinhi sa Ginoo. Kinsay wa magbagulbol ninyo sa kalisod sa kinabuhi, sa pandemic, sa mga problema, sa kasakit, o sa mga pagsulay sa kinabuhi. O kining mga butang nga ba, timaan nga misalig ta sa Ginoo? Kung magreklamo ka, timaan ba nga misalig ka? God knows everything. God knows best. Kung misalig ta sa Ginoo nga nasayod siya sa tanan, labi na gayud sa atong panginahanglan, labi na gayud sa atong kahimtang, labi na gayud sa imong gibati, labi na gayud sa imong panginahanglan nga imong pinanghanglan sa imong kinabuhi. Nasayod siya ni ana. Then kung nasayod ta og nga nasayod ang Ginoo, magbagulbol ba di ta? Magbagulbol ba di mo? Nga nakahibaw man ta, nga nasayod ang Ginoo kung unsay atong kahimtang, unsay atong gikinahanglan. Ang gipangayo lang sa Ginoo maulang nga musalig ta ug uban sa kaisog ug pagpaningkamot mupadayon ta pag-atubang niining mga unos sa kinabuhi. Our gospel talks about trust and courage. Kaisog. Nga kung mupadayon ka, kung padayon lang ka sa pag-atubang sa imong mga problema, sa imong mga kasakit, kung dili lang ka mahadlok sa mga persecutions, matud pa sa katapusan, maangkon ra nimo ang ganti nga gitagana sa Dios. There was a very interesting kanabitang story about sa kinabuhi ni Woodrow Wilson, presidente sa Amerika. There was a time nga si Woodrow Wilson muadto mukuyog sa usa ka kanabitang
kanang prosesyon sa mga sundalo nga nangamatay sa gira sa Veracruz. Then there was a persistent rumor nga i-assassinate si Woodrow Wilson. Kana tinuod yun na siya nga kanabitang balita nga i-assassinate siya. So gipugnan siya sa iyang mga amigo, gipugnan siya sa iyang mga cabinet, so iyang kinsa katungnaan niya diya, nga dili siya pakuyugon ni maong prosesyon, kinibitaw ba sa mga tagaan o special nga arrangement para ilubong, ilaman ni siyang isakay o kanabitang train, funeral of state funeral, state funeral, nga every state muhunog ni sila og tan-awon kanang namatay, sama sa kang Abraham Lincoln, nga every state muhunong aron mga tawo mutan-aw. So mao ni siya nga gipugnan siya sa iyang mga katawhan o sa iyang mga amigo nga ayaw kay your country cannot afford to lose her president. Then si Woodrow Wilson miingusad, neither your country, our country, can afford a coward president. So bisan pa tinuod sa threat, mikuyog si President Woodrow Wilson. I don't know kung i-assassinate ba siya, pero ang istorya, diha rakutob. Nga wa siya magpada sa kahadlok. Wa siya magpada sa death threat. Di padayon siya. Sama ragot kang Kristo usab na siya mga death threat. Na ay daghan nga nagpaabot niya nga mga katalagman. Pero wa gyud siya mahadlok. Nagpadayon siya sa iyang inadlaw-adlaw nga pagsangyaw sa maayong balita. Kita usab gipahinumduman ta niini. Pa sa pagpadayon sa kanunay. Kung doon kay gipangandoy nga kabuton nga maayo, padayon. Papadayon bisag unsa pay muharang kanimo. Padayon. Nothing worthwhile comes easy. And nothing worthwhile happens in a hurry. Nagkinahanglan na siya sakripisyo. Nagkinahanglan na siya og imo ng paningkamutan. Dili nimo makabot ang langit kung magsigil lang kag luhod. Kung magsigil lang kadiha og tagawtaw sa imong baba. Sigil lang kag simba apan wa kay gibuhat. Dili nimo makabot ang langit sa ingon anak kasayon. Kinahanglan imong ipakita, imong i-apply sa imong inadlaw-adlaw nga kinabuhi 24/7 kung unsay imong nakatunan diha sa imong pagsigig ampo o pagsigi og simba. Application. O dili ta ngayon mahadlok tungod kay ang Dios mismo nag-ingon, nag-assure siya kanato, ayaw mo kahadlok ka bisag usa ka buhok sa inyong ulo nga matagak nga di nako may bawa sa ato pa. Every second, even siguro sa split second, in every half of the tick of the clock, gihinumduman ta sa Dios. Imagine lang na sa half of the tick of the clock. Kanang seconds, half pa lang gani ana, usab kay makabantay ka tanan mo, igana sa second, di siguro ta kabantay. Pero half of the tick of the clock, ang Dios na hinumdum kanato. O gani mingon siya, I'll be with you till the end of time. Assurance na sa Ginoo. Gani ang pulong ayaw kahadlok. Kapila to balik-balika. Ang pulong do not be afraid. Kapila balik-balika sa Ebanghelyo o diha sa Biblia. Kapila. 365 times. But kanang pulong ayaw kahadlok, gibalik-balik na sa Biblia 365 times. And 365 times is equivalent to 1 year. Nga sa ato pa day, every day, nag-assure ang Ginoo kanato, do not be afraid because I'll be with you. Kuyugang ta mo. Bana ako uban kaninyo. Ang ato alang nga mopadayon ta, magmaisugong ta, diha sa pagpuyo sa kinabuhi, nga gusto niyang papuyan. Dili man siguro sa ingon nga ang kahadlok o ang kaisog, wa na kay kahadlok. Si Kristo, bisan to Ginoo to siya, nahadlok to siya. Pero tungod kay maumay sakto ug angayan nga buhaton, ang iyang kahadlok wa makaparalyze niya sa iyang ginbuhaton. Gani nagpadayon siya
bisan sa iyang kahadlok. Ug mauni siya'y courage, mauni siya'y kaisog. O mut kinsay nakahinumdum ninyo what is courage? Balik-balik naman ni ato istorya, so what is courage? Kinsay nakahinumdum ninyo? Ambot lang ka, no? Makalimot tayo ta. Courage is not the absence of fear, but doing what is right, even in the midst of fear. Pagbuhat kung unsay sakto, bisan pa nagkurog ang imong tuhod sa kahadlok. Kay maumana say sakto. Imong gibuhat, bisag nahadlo ka. Si Kristo nahadlok siya. Nagkurog. Naghimatidrosa si Kristo. Nagkuan siya, nagsingot og dugo og tubig tungod sa kahadlok. Pero mipadayon siya. Nagpadayon siya sa pagsangyaw sa maayong balita. Kay maumay sakto ug angayan nga buhaton. So kita usab, dili ta magpada sa mga istorya sa mga tao. Dili ta magpada ni ana mga kuan kay magpaglibak sa mga tao. Kung nagtuo kang nga sakto ang imong gibuhat ug clear ang imong konsensya, to hell with those people nga magsigi og panglibak nimo. Ayaw og pada ni ana kay natural na siya nga naay mga tao nga mo alkontran nimo sa panahon nga ikaw magbuhat og maayo. Usbo na ako sa pag-ingon, ang mangga, ang sinigwilas, ang santol, o ang mga fruit-bearing trees, dili na batuon kung dili na mamunga. Unsa may ilang batuon ko man bunga? Ini pamunga ni ana, mauna na siya, piti-piti na ng bato diha, bas mga bata, kita la, apil masagupang bato ni anak ng mga mangga, imagian ang padu sa eskwelahan, basa na anay mangga, so stand out na yun, ugwa ba'y tao, punit na yung batuon na yun na, yan naman na may bunga, pero agi ni mo nga may bunga, batuon ba na mo? Hindi, yun mo batuon, sa may mo batuon na may bunga. So ang tao usab, batuon kanila, butang-butangan ka mga istorya nga di tinuod, uon sa panadiha ng mga bati, tungod kay nakita nila, nga namunga na ka, nakita ni Satanas nga namunga na ka, o ka ng imong bunga, kung di na mapupog sa'yo, kung di na mapugngan, makuha man na, mapaambit man ang agtusuban. Yung magkadaghan ay noon. Muna nga manining kamot si Satanas, nga kanang imong maayong binuhatan, mapugna na niya. Pinaagira usab sa imong isigataw. O gani ka na rapog uban nimo, ang mupugpakgang nimo, ka na rapog imong mga kauban sa imong trabaho. Correct me if I'm wrong. Tinuod, dili. Dili, tinuod. Bisang imo pa na balik-balik kung balibalihon, tinuod yun na. Ba? Tanuod yun na. Mao man ay gamito ni Satanas. Kinsa man ang mga tao nga mo traidor nimo. Di man ka traidoran sa mga tao nga di nimo kaila. Ang nakasakit sa kanabitang pag-traidor, kay ang mo traidor nimo, kanang imong kaila, kanang imong close, mo na nakasakit. Sakitan ba ka nga, wa magkakaila na ng uban? I-traidoran ka mo, traidor ba na nimo, di nimo kaila? Kanang imong kaila, mo na mo traidor nimo. Unya, kanang mga kuan, kanang mga tao nga kuwang usab sa pagkuan, pagsalig, pagtuog atos Ginoo, ay dali ra kay na sila makuan, dali ra kay na sila kanamuhunong ba? Mawagtangan din nagkadasig sa ilang kuan, kadasig sa ilang sana siya, kadasig sa ilang pagpaningkamot, muna nga muundang, ba? Muundang. Nindot kayong pagsugod, pagka taod-taod, awagtang. Muna giingon na itong ningas kugon ba? Ba? Kanang kugon, dusliting kugon, di ba silaop na, pero dali ra kaayo mapawong ang kayo. So ingon puta ni ana usahay. Usog kayo, pero kung makadungog na gani og mga pagsulay, kadungog na gani og mga bati, wa na, undang dayon. Ba? Undang dayon ta. So muna magigsuon ang atong ebanghelyo, magpahinumdum ka nato sa kanunay, put your trust diha sa Ginoo and have courage to go on. Kung sakto na ang imong gibuhat, padayon. Clear ang imong konsensya, padayon. Tungod kay wa ka buhatas sa Dios aron pagkabot kung unsay ilang expectations. Ug wa pud na sila buhata aron pag-meet sa imong expectations either. Kung mag-abot, maayo. Pero kung dili, it never meant to be. Padayon kung nakita nimo nga sakto ka ug maayo.
pero paminaw sad sa mga council sa uban o pamalandungi o dad-a sa imo mga pag-ampon kung naa ba ka sa sakto nga dalan. So grasya na so pangayoon nato sa Ginoo